What's up sa inyo mga kabingka. Nandito na po si Makagago ng Dakbayan sa Davao, no? Mag-reaction po ako sa mga dilawan diyan, no? Shout out sa mga dilawan po diyan, no? Maingon ako sa inyo no? Maingon ako sa inyo kung wala mo yung matabang dire sa tong bansa sa Pilipinas, okay? Paghilom na lang mo diha, no? Samot na sa atong sa tawagan ni Vice President, no, si Lini Robredo, no. Madam, matambag na ko sa mga madam, imbes magbash-bash ka sa atong mahal na pangulo na si Rodrigo Roa Duterte, no, matambag na ko sa mga madam, imbes magbash-bash ka anang mga nga pangdaot sa iya, mutabang na lang ka madam, no, para na kay mahimo ba, ayaw niyo na ang atong presidente, no, sa maingon mo kanang inyo ng trabaho, inyo ng plano mga kanang gikuan, pero plano raman mo, wala sa gawa. Dapat imbes nga unsay mga kulang sa atong presidente, inyong dungagan, dili kay inyong i-bash niyo, imbes ikaw madam, imbes taas kay ratings ni baba na may mong ratings alangan kay sige makagbash sa atong mahal na pangulo. Ayaw mo paginana, kung maginana mo ayaw samot na si Antonio Trillanes, sir, no, wala na kay mahimo, sir, no, bisag unsaon pa mo pangdao sa atong presidente, sir, no, bisag unsaon pa nimo pangdaot, wala kana si sa tawagan si Dilima, sus, Madam Dilima, wala, mga bumpanis pala kayo, mga bayaran, mga dilawan, no. Matambag na ko sa inyo imbes mandaot mo sa kuan tabangan ninyo, di ba? Tabangan niyo atong gobyerno nga para mo lambo ning kuan, sige man mo pandaot mga bayaran, tamo si Trillanes bayaran kang dako, no. So ikaw Madam Leni, no, para kanis Madam Leni Robredo ng ambisyon ni presidente din ba, ang ambisyon unsaon mo pag kuan daw be nga sige man kang pandaot sa kung unsay tawagan ni unsang pagtuo sa mga tao karon, mga dili ka bulo mo timbang ako, dili na lumang estilo na no, Duterte to, abin nyo mga Bisaya, mga kuan kayo kanang mga si tawagan na dali na maluko, ako ibahin nyo si Pangulong Digong, no, na siya sariling strategy, no, si Pangulong Digong, di ba? Pasabot ana dagan yun isalig sa tanawan ng Manila Bay, pila ka presidente tanawa si Presidente Digong ramay nakapahinlo kanang Ilupasig, no. Maingon mo nga walay nabuhat ang presidente na to. Ako po, huwag kayong ganyan kanang mga dilawan diyan, no. Tanawan nyo, gikuha na ko ang kuwan kay dili ko dilawan, no, dili ko mga tatak Duterte to, no, dili nga nagpalakas ko alang suporta ta sa atong kuan, suporta ta sa atong suporta man ta ng mga dilawan diyan, wala man ay mga hinundan, no. Ang ginabuhat lang na si pandao diri sa tong wala mahimo ba, no. Ikaw Madam Leni, kung imbestige kag basya atong presidente, tabangan nimo kung unsay mga tan-aw nimo nga unsay kulang, punuon nimo ba para mas mo improve. Gusto niyo ba ang Pilipinas dili bitaw mo lambo, dili na pwede ang nana, no. Diri sa Mindanao dako kay ginatag-natag nganong nalos di mandirig na suportahan, dapat suportaan diri, no. Pasalamat kita sa tong presidente, no, Presidente Duterte. Kung dili tungo siya wala gini lambo ning Pilipinas karon ba. So dili man di man nga 100%, at least naay nahimo, dili kay para ng mga dilawan sa una, sus Ginoo ko. Maingon ako.